Mga igsoon, balik ta sa sumpay sa atong debate sa pagtuo. Atong paminawon ning usa ka cross-examine gikan sa atong kaatbang sa pagtuo. Ano mo tumog, dili. Okay na. Okay na. Hello. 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 Tawagin ko otro bro. Dili ko tumog. Sige, sige. Di na madungog. Madungog mo lagi. Sige. Ako tawagin. Wala bro. Okay. Okay. Anda mo moderator style na ta. Tanawon ka sa tong gusto na si Brother Jin pagpulikot sa pagutana sa tong negative na si Brother Jin. Brad, starts. Brad. Oh, sige. Okay, Brother Jin, ready na ka? Kada sa Ginoo, ready na. Okay, so una pangutana. Kini bang timaha nga akong gipamatud-an sa karon? Imo bang gawaton nga kini imo ning proposition o imo ning i-deny? Ang tema na to, kung yung akong gidawat na ko na as tema, pero ikaw ang nagbuot ana, kinangutana ko nimo sa chat ug unsay atong tema matud pa mo na imong gihatag. Ako tikang gikoreksyonan og sakto ba ning tema matud mo na gina. Okay. So imo ning i-deny nga dili ni imong proposition. Ikaw naghatag ana, dili ako. Kay ikaw ang nigat. Kung mata Ikaw ang apit. wala pa na ka man? Sige mo lumaman ka. Sige na. Okay. Kung mapakita na ako sa chat nga kining akong proposition at kining akong tema gikan gyud sa imuhang gichat sa ako nga proposition. Dawaton nimo nga nagkuan ka kanang namaka ka. Ipakita ko na Unya ugnaay na akong makita, dawaton nimo nga namaka ka. Ipakita og na Mr. Moderator, objection. Ang ako ang challenge sa ako ang kaatbang kay iya magdi-deny nga din ako no ni ako'y nagama ani. Kung akong mapakita sa ang iyahang chat nga kini iyahang proposition, gusto na ko nga iyang ako nga namakat siya. Sige, hindi na siya usabot, ikaw mo na usabot. I-post ang time, Mr. Moderator, pag-i-post sa time. Pag-i-post sa time, sige. So, Mr. Rodin po, kung akong mapakita sa moderator nga kini imuhang chat, gikan do sa imuhang chat, imo bang dawaton nga namakaka? Oo. Sige, o yun. Dawaton niya nga namakak siya. Tanaw na ko mas bibilis ko diri sa tahanan eh. Pero, naka-screenshot ra ba na eh. Okay. Ito na to ang time, Mr. Moderator ha? Okay, wala lang. Stop na tayo. Pero i-send na ko sa imo ha. I-send na ko sa imo ha. Ang gi-text niya, ang iyang gi-chat. Asa naman to? Wala ka ba ko eh? Sa bro, baka okay mga kuhan. Okay, di ko ka-open sa dita ka, nagtawag mo pa. Wala problema, kaya di ako live cellphone din eh. Hindi, isulti na lang yung chat na lang. Isulti na lang ako. So, dawaton niya nga namakat daw siya. Dawaton niya, nakapos ang time ha? Isa. Delete diha. Naka-screenshot na rin eh. Hindi na ako nakita na. Brad Eugene. Oy. Ikaw nagbuhat sa proposition ni Brad. Pasubay na niya, kaya kung isubay diri sa chat, dili ko ka-open kay no connection ako di. Di ana. I-screenshot nila ako. Sige bro. Di ha. Sige kay screenshot mo bora akong screenshot ni. Mayo din di iya atong tanawon og kasi mabilis na po niya pero wala problema kay naka-screenshot naman. Sige bro, basa lang bro. Yun din, bigaya po di hinanga sa Tignaloy.
Sana, tapos mo ng time. Dera, dera. Ito na. Okay. Sige bro. Okay, bro. Diya, bro, ha? Basahon ako, bro. Hindi ako matukan ng dupike. Diya. Diya. Basahon ako, bro, ha? Amang chat. Sige. Hindi man ko ka-okay. Ako siyang gihagit. Diya siya, ako siyang gihagit. Hindi man. Diya. Di mo ko kalayuan naman. Okay. Di akong yun siya, ha? Tawag na po ang bawal na dong. Diya. Di ang yung yun. Go, pili og topic. Akong tubag, message si kaon niya sa gabi na ako sa serbisyo sa namatayan. Pili niya, bato po niya, karon di ay. Karon di ay, murag alibay na siguro na nimo. Pag human ako serbisyo ninyo ko, di akong proposisyon. Ang topic sabat, ang akong proposisyon, unsa ang adlaw nga matuod nga ipapahulay o sabat sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. Sabado o Domingo. Siliya, wa pa ka sumhi anak, taro nga imong tima. Reply ko, sukol o atras. Kaya taro nga imong tima, murag nangutana naman ka anak. Di ayang tumaga, di ayang yun. Ikaw maoy affirmative. May kasaba ning ko na. Ikaw maoy affirmative. Imong pamatud-an ang adlaw, imong pamatud-an Sabado ang adlaw igpapahulay. So mauni iyang tima sa kuha. Reply ko, okay. Pamatud-an ako ang adlaw igpapahulay, Sabado ang adlaw igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia o referensya. So matod niya, wali na kaya tong pangutanon. Ikaw, schedule ni nato sa voice call debate, ayaw ng rating kay napulaan ako anak. So diya siya, nadansi ko kay wala man ko'y load. Di ko ka play, ha. So mao ni hitabo. So klaro nga siya mao nag-chat nga ang ato pamatud-an Sabado ang adlaw ipapahulay, dili Domingo, wala siya nga sa Kristiyano o sa mga Hudiyo. So, okay. Mr. Monitor, kailan na matod pa niya kung ako mabasa nga iyang chat, daw ato niya nga namakak siya. So niining higayon na, klaro gyud nga siya namakak. Akong masabtag sa inyong gibasa, anak siya nga, pamatud-an nimo nga ang adlaw Sabado mo adlang ipapahulay o mo yung mula siya. Mao na siya. So gikan kining proposition, gikan ni sa iya ha. Ako alang ditun-an kung sumala sa Biblia o referensya, tungod kay alangan pud wala may basihan sa among Okay. Sa ato pa, yung proposition, wala, sa ko nakita, giduwagan ni mo og referensya og Biblia. Sa pa ba kamong duwa nagbuhat sa proposition? Naman naman ka, ikaw na may kadibate. Ang tema, na iyang proposition, natural, alangan na, asa man nato, dili nato butangan. So, klaro nga ang iyang gisulti, Mr. Moderator, Ora, na, okay, ang akong katbang mamakat na. Okay, so ikaduhang pangutana. sa i-clarify ito ang inyong sabot. Kaya mura, Ito yung challenge ba? Ito ba itong himayon? Ito gito ka... Wala, Mr. Moderator, nabasa na. At least, ningan ko na siya, nga mabasa na ako, dawato niyang mamakat. lang kay ako na ribat. Napamantay ribatal. Next question. Next question. Bro, gamay lang tayo bro. Butawag ko balik bro. Palunga siya. Malungsan ako. Gamay lang tayo. Sige. Parkada ba? 2 minutes tayo konsum. 2 minutes pa to Sige. Brad, tawagan na ako si Kuana, si... Wala na may oras na bili.
Pangutanong na si Jomel kung pila na yung oras na bilin. Okay bro, pila na lang ko ng oras na bilin. At pag luwala pag bro. Bro. Ha? Wala bro kay napalo ko kalit bro. Kuan to bro. Ang oras up to kay 9 minutes ako kuan record. Ha? Bagan minutes sa record. So may 5 minutes na lang ko nabilin. Por na siguro. Upat na kami na to nag-record ko dili 4 minutes na nabilin. Okay, 4 minutes. Kadyo lang, i-record na sa media. Kaya mura buwan ni ma-record. Okay, next question. Next question. Kay uyon naman ka sa Exodus 20, versikulo 8 nga maduad lang ipapahulay. Klaro ka sa imong gisulti ganiha. Kining gisulat sa inyong libro Gift of Millions, page 473. Namatog pa din remember thou keep holy the Sabbath day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the 7th day of the week. Uyon ka ni usopak. Di ko mo uyon na kay mo nang giputol ug wa na nimo tiwasag basa. Wa baka nimo nagisugod og basa kay walang ko gadaan ang libro ha. Okay, Mr. Moderator, nagiputol man ka nako. Pwede man imong i-post ang ad. Take post time. Akong basahon ang tibuok paragraph. Tibuok paragraph din ha. Kay para nga dili mo putol kay og tibuok pud nga page akong basahon madugayan tani. O di ang tibuok paragraph. Ang title, the third, fourth, and fifth. Mao ni subtitle. Matod mo din the third commandment is remember thou keep holy the Sabbath day. Like the first two commandments, this one also concerns our duties to God. Particularly the duty to worship Him on a designated day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the 7th day of the week. Ako pangutana, uyon ka ni o Tiwasag basa. Ha? Tiwasag basa. Okay, tiwason na itong basa. Di. Kay tiwason ng kagbasa. But since Saturday, not Sunday, is specified in the Bible, isn't it curious that non-Catholics so profess to take that religion directly from the Bible and not from the church? Observe Sunday instead of Saturday. Yes, of course. It is... Sinanako kayo mga kwan. It is inconsistent. But this change was made about 15th century before Protestantism. Padayon na po na basa? Sige padayon. Kay wala nimo textualize na Protestantism was born, and by the time the custom was universally observed, Naman. the custom was universally observed, they have continued the custom, even though it rests upon the authority of the Catholic Church and not upon the explicit of the Bible. That observance remains as a reminder to the Mother Church. Taas na kayo ni ay. Kini lang akong pangutana. Di aran tapit ang akong pangutana din Di ko mo yan na kay wala nimo gi-contextualize magbasa mo. Lagi ang manggamit ang libro sa Katoliko, i-contextualize yun. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa gibasa nimo ang sinulatan ni Mrs. White. Tibuok ba nga sinulatan ni Mrs. White? Gibasa nimo o wala? Dili na tibuok pero klaro kay na dito. Ning gamit ka. Umana ka wala pa? Sige na, mana. Ning gamit ka sa dakong paglaom ganiha nga imo ra pud ganing giputol-putol unya karon kay klaro ni akong gibasa di na ka mudawat. Dili kining 3 minutes ako lang nag-continue ka nagparayo mo pagkutada 3 minutes. ang klaro man jud ning sulat napagkoy 1 minute klaro man jud ning sulat ni Ellen G. White ba? Apa na mga Kristohanon? Ay, di man nimo. Dara sa page 33 di ay.
Oh, klaro man jud kining kinahanglan pa man nato Wala pa kay 3 minutes left, bro, di ma. context. Okay. Next question. Wala pa naman? Wala pa may mabasa Okay, ko na 5 minuto. 30 seconds ha, 30 seconds. Gistap na ko ang kuha ng Di klaro man jud kining mabasa ni sulat ni Lingguay ta nga si Satanas gigiya sa mga Hudyo pag wa pa man ni Kristo paghimo sa pagpahulay sila gubangon. Na imo pa nang contextualize sa tong basa nga klaro naman gina katong imo ganina murag questionable man kay tugod kay observe as the rest day napa mo gitoy mo midang giingon ako nimo nga i-contextualize na to nagbasa kining ni di sa pag di na to na i-contextualize klaro na kay tanan nga si Satanas day gagiya sa mga Hudyo so si Kristo to kung tanan ihubak na Ina? koy na ni oo na Di padayon. So, kung ikaw na ay magbasa, dili na kinahanglan i-contextualize. Pero kung ako magbasa, kinahanglan i-contextualize. O ba lang ibot mo ito sabot? questionable man gud tong imong libro god kay klaro kay na nga ang observe sa piece kaning ni ang observance niya na klaro kayo og kinsay ga-observe ana og kano sa nag-obserban kinahanglan natong i-contextualize kining ni bisan pag di nato i-contextualize klaro kay tanan ang inyong libro nga ang pagbalaan sa adlong igpapahulay diha sa mga Sabado gipabugatan ni Satanas di na lang kinahanglan i-contextualize pa oy. Okay, moderator's time ako sa amin kay para magkasinabot tayo ini. Maglayo na kita. Ang atong inyong tema, focus ta sa tema para di ta malayo, naabot pa ta sa layo na kayo. Balik mo sa tema ko duwa. Pila na oras? Okay. Napa siya ikuan bro, na siya 2 minutes and 40 seconds. Okay, napay 2 minutes. So, okay na lang to. Kay di man niya dawaton. So, kay dili man ni mo dawaton, sayop ni. Dili na sayop sakto na nga ang adlong igpapahulay diha gipagbalaan pero wata kabalo og kinsay nagpahulay da nagba-Kristiyano ba kay wa gibutang di Kristiyano o mga Hudiyo. Mo nang atong subton i-contextualize ng mga libro. Dili na iputol-putol nimo kay kabaw man jud ko ba sa laing pages na ug unsay gitumong niya na. Okay, next question. Gani ha, klaro gyud na akong nadungog nga wala gid matud pa nimo pastor o adventista nga nakahatag sa imong challenge nga matud pa nimo ang imong gi-challenge ang mga pastor o mga adventista nga kung kinsa nga apostoles ang nagsimba 1 minute sa and adlaw 40 seconds. sa adlaw igpapahulay o sa Sabat. Ang akong pangutana nimo o karon ako imo challenge sa imuha. Kung naako'y mabasa nga apostoles nagsimba sa adlaw igpapahulay, dawaton nimong pildi na ka? Objection, Mr. Moderator. Wa pati magkinsay pildi bag dili ning niya ang akong challenge kon makabasa kag bersikulos Biblia Ang time ha, ipos ang time. Ako time, sige na pa. og Sabado. Mahimong mapildi ko. Sige na, basahan na. Kaya atong sundan ang imong basa. Okay, Okay, moderator. objection Mr. Moderator. Ah, Naa sa atong roles nga sigon sa tubagon ang pangutana sigon sa tema og sa gipamahayag. Siya na mahayag ganiha klaro gyud gisulat din ako matud pa niya diri nag-challenge ko sa mga pastor o sa mga bintista kinsa sa mga apostoles nagsimba tanong igpapahulay wala gyud sila nabasa wala gyud sila nakahatag so karon ako maoy mangutana nimo. Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga apostoles nagsimba sa adlaw igpapahulay, dawaton ba nimong pildi na ka? Dawaton akong naa pero di ka kabasa imo-imo na. Okay, Mr. Moderator, ikaw ay basa Mr. Moderator. sige. I-send na ko sa imuha. Atong Biblia, ito basta ko sa Biblia, Dre. I-send na ko sa imuha kay naaman sa tema nga pwede gamiton bisag unsa nga Biblia. I-send na ko sa imuha para ikaw mo basa contemporary English version. I-send na ko sa imuha ang version. Ikaw mo basa Mr. Moderator. Dili na sa inbox na kay wala ko'y download. Ha? I-send Dili, na dili. inbox. Nako, Sa inbox na ko i-send. Sa inbox na ko i-send. Ribat mo na kun daw kinapa mo ko ribatal. Dali, kung dawan na ka, pildi na ka. Kay bato mo pildi na ka ng debate ha. Iribat pa nato na. Ano? Klaro na sa kondisyon nga kung mabasa na ko, dawaton nimong pildi na ka. Klaro na, naana sa kondisyon. Okay? So, diya Mr. Moderator, i-send na ko sa imo ha, Mr. Moderator.
Kusgo nimo pagbasa, Mr. Moderator, ha? Sige. Okay, nasend na, Mr. Moderator. Ako sa. Open. Kabalo man di ko ba kining. Pero katingog. Ano mo gisend bro? Wala man, di ko kapit sa Facebook bro. Ayaw sa Facebook, sa imuhang messages, sa inbox niyo ba? Wala man dari. Oy, nasend na. Ala. Ah. 17 Basa ha, ako nun sa version, basa. after Paul and Spring had traveled through. Usba. Ang version. Ha? Usba ang version. Unsa man na nga Ako contemporary English version, US version. Okay. Contemporary English version, US version. Okay. Oh. Acts chapter 17 verse 1 and 2. Usba, kay kaputol-putol. Acts chapter 17, verse 1 and 2. Okay. After Paul and his friends had traveled through Amphipolis and Apollonia, they went on to Thessalonica. A synagogue was in the city. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used the scriptures. Okay, klaro na, Mr. Moderator. Si Pablo nga usa ka apostoles, matod sa versikulo 2, so as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used the scriptures, contemporary English version, US version. So daghang ka Baigsoon sa naubos nga oras nga pagpangutana atong sunod ning sumpay sa atong debate ang lain nato nga next slide sa video.